Kapin 12,000 ka mga bala sa AK-47 nga gingong gilubong sa yuta sa mga miyembro sa New People's Army na tultulan sa mga pulis sa Butuan City. Na-recover sa Regional Mobile Force Battalion sa Police Regional Office 13 ang 12,013 ka mga bala sa AK-47 nga gitago o gilubong sa yuta sa gitudlong mga sakop sa New People's Army sa Bukirong Bahin sa Sitio Lamusig, Barangay Tungaw, Butuan City. Sumala sa Police Regional Office 13, natultulan ang mga bala tungod sa impormasyon nga gihatag sa usa ka NPA nga misurrender nga duna kunoy gipanglubong nga bala sa dapit. Ang mga na-recover nga bala gikusuriya na sa Regional Mobile Force Battalion Headquarters alang sa dokumentasyon ug disposisyon. Malaking epekto ito kasi sa sabi ko nga mas na-prevent natin yung kahamakan na mangyari, yung malay natin kung nakalusot o nagamit to ng New People's Army, mas maraming buhay ang masisira, ang mawawala.